Sobra 3,000 ka mga Cagayanon miduaw na sa ilang mga mipanaw nga mahal sa kinabuhi karong adlaw sa Cagayan de Oro City Memorial Park. Samtang LGU nagbutang sab og information booth aron nga matabangan ang mga mobisita sa sementeryo. Ano ang report ni Cyril Chavez. Hinay-hinay na nga nangabot ang mga muduaw sa ilang mga minatay nga anaa nakalubong sa Cagayan de Oro City Memorial Park sa Barangay Kamumanaan ning syudad karong adlaw. Sa kaadlaw, una ang kalagkalag sa tala sa Klenro ug kapulisan. Buntag pa lang hantod udto miabot na sa sobra 3,000 katao ang miabot sa sementeryo. Ang uban kanila miduaw sa mga nakalubong nga minatay, samtang ang uban mitambong sa lubong nga nakaschedule karong adlaw. Dugang sa Klenro, 8 ka mga burial ang nakaschedule karong adlaw. Sanglit gibawal na kiniugma Nobyembre 1 hantod 2. Once nga mahuman na ni siya nga lubong, mag-rearrange na tadayon sa ato ang traffic scheme. Kay para by tomorrow, ready na kita. Usa sa mga sayong miduaw, kining pamilyang Abaw, gikan sa barangay Kauswagan. Matod pa, sayo sila miduaw karong adlaw aron makalikay sa pagdagsa sa katawhan. Okay, holiday man, ya. Sayo gid mi kay madaot among skin kay init baya kaayo. Plasta na sab ang security measures nga gilatag sa Kukpo uban ang PFP, Coast Guard ug Task Force Oro. One entrance lang ang gipatuman aron masuta ang mga dalang gamit sa mga musulod sa sementeryo. Hugot nga gibawal ang pagdalaw ginagiban, ilimnong makahubog, speakers, posporo ug lighter. So far sir, wala man pod. Dayon, maayo man pod jud kayo mo bantay ato ang kanang police sir. Samot na diri sa entrance. Giplasta ra sab sa Klenro ang ilang information booth dool sa entradang bahin sa sementeryo aron matabangan ang maglisod pagpangita sa ilang minatay. Sanglit 88% completed na ang redevelopment dinhi sa Cagayan de Oro City Memorial Park ug nawala na ang mga naandan nga pansyon kaniadto. Ang Klenro nagbutang karon og mga listahan sa matag nicho aron masubay sa mga muduaw sa ilang mahal sa kinabuhi kung asa nahimutang ang ilang mga minatay. Lipay sab ang pipila ka mga manindahay palibot sa City Memorial Park. Arang-arang naman sir kay dagan-dagan sa tao. Kani mga baraton sir, nga mga bulak. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.